Manghangol og kahoy hala. Latag. Pag pisi. Oh, ba, di na lang ni. Luping duha oh. Salamat mo, di ko mang nahuyay. Ijahay ta. Ay, naghalo na ako kay pare, bayaning dong. Gamay ra nang ilaw. Nagmay dayo. Sige, gigaan na kay ako. Medyo ginay na. Yatag lang di ano. Kung dariya mo ka giluwag kahoy. Grabe, asawa na may mo commander. Commander dariya, commander. Ay may army diriya. Ay, way na. Wala tabihan dariya, ulo na ah. Tinter. Wah. Okay banga day. Mana lagi mo. Madugay ko na tang takog. Namedyohan mo. Tay di na napunta sa inyo dai. Mula bayat. Hinakog pa. Wala budget sa sakit ta. Kini ko gina. Nagtela na ba? Buwa man. Asa masudlan ni mana? Uy, kasama ko. Doroy ka. Nga budget. Wag bayot.